Mayong adlaw kanatong tanan mga kahigalaan o mga kaigsuonan ilabi na dinhi sa lungsod sa Placer nga diin ato kining gihimo ang pagwali sa ebanghelyo aron ang tanan nga makadungog niini hinaot paunta nga ilang panumbalingon o aron dili nila masulti nga ulahin na ang tanan kay wala sila hinahibatian nga magwawali sa ebanghelyo dinhi sa Placer Masbate. Busa mga higala o mga igsuon, kining atong ihatod nga ebanghelyo sa karon mao ang usa ka sambingay sa atong Ginoong Hesukristo. Nga ang sambingay usa ka paagi nga iyang gigamit dihang nagawali pa siya sa ebanghelyo niadtong siglo I. Nga diin ang mga Israelita mao ang iyang mga kaistorya o sa una niyang pagwali sa ebanghelyo. Iya gayod nga pasiuna nga siya nagawali nga nagaingon sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 4 bersikulo 17. Sukad diadto misugod si Jesucristo sa pagwali ug pag-ingon, maghinulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. Busa kini mga higala ang pagwali ni Jesucristo nga kinahanglan ang katawhan magbasol na sa ilang mga kasalanan kay aron ang gingharian sa Ginoo abrido alang niadtong tanang mga tao nga naghinulsol og nangayo og kapasayloan sa Ginoo. Busa pinaagi sa pagwali ni Jesucristo, iyang giuna ang mga Israelita o ulhin na kitang mga hintil nga nagapasalamat gani kita nga miabot ang ebanghelyo dinhi sa Placer. Busa mga higala, kining pagwali sa ebanghelyo katumanan kini aron ang mga tao makadawat og kaluwasan sa ilang mga kalag kay buot gayod sa Ginoo nga ang tanang mga Placereño hinaot unta nga makadawat sila og kamatuoran o ilang gakuson ang pulong sa Ginoo aron maluwas ang ilang mga kalag. Busa mga higala, ang atong ebanghelyo sa karon atong istoryahan kining usa ka sambingay nga giingon ni Jesucristo sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 hanggang 31. Og kini atong pagbasahon sa Cebuano nga sinultian, mao kini ang atong mabasa Lucas kapitulo 16 bersikulo 17 ngadto sa 31. Mao kini ang atong mabasa. Apan labi pang masayon nga atong pasinunggan ang mga pulong usa sa Ginoo nga salamat in taon Ginoo nga sa imong paghatag sa amo og oras sa pagbali sa ebanghelyo. Hinaot unta nga masayon lamang sa katawhan dinhi sa Placer nga ila unta makabot ang kaluwasan nga unta mudangop sila kanimo o Dios pinaagi sa imong mga pulong nga magapangayo sila og kapasayloan sa ilang mga sala o maghinulsol aron makabalik kanimo o Dios og intawon pasidunggi intawon ang matagusa og dunggo nimo
ang ilang mga pangaliya Ginoo, mo man usab kining akong paghangyo kanimo nga unta ang tanang paserinyo makadungog niining wali sa ebanghelyo, ilabi na kining Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 ngadto sa 31 nga mao kini ang imong sambingay o kini mga higala atong pagbabasahon karon. Karon may usa ka tawong dato og siya nagasapot sa purpura og sa lino nga manipis nga nagapuyo sa kalipay og sa kaanyag sa adlaw-adlaw. Og may usa ka makililimos nga ginganlan si Lazaro nga puno sa mga samad nga gibutang sa pultahan sa dato kini si Lazaro. Og nagatinguha nga mabusog sa mga mumho nga nagpangatagak gikan sa lamisa sa dato. Tanawa bisan pa ang mga iro na nagpanuol o na nagpanilap sa iyang mga samad. Og nahitabo nga namatay ang makililimos og siya gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham. Og ang dato usab namatay og gilubong. Og didto sa Hades giyahat niya ang iyang mga mata sanglit, nagaantos sa mga kasakit ug nagalantaw kang Abraham sa halayo ug kang Lazaro sa iyang sabakan. Ug siya misinggit ug miingon, Amahan nga Abraham, kaluy ako og sugua si Lazaro aron ituslob niya ang tumuoy sa iyang tudlo sa tubig og pabugnawan niya ang akong dila kay ania ako sa kasakit niining siga. Apan si Abraham mingon, Anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw, nakadawat ka sa imong mga maayong butang. Og si Lazaro sa maong nga pagkaagi sa mga daotang butang. Apan karon, ania siya ginalipay, og ikaw anaa sa kasakit. Og labot paniining tanan sa taliwala namo og nimo, adunay gibutang usa ka bungaw aron nga ang buot mutabok gikan diri nganha kaninyo dili makahimo, ug nga walay makatabok gikan dinha ngari kanamo. Og siya miingon, Busa, Amahan, ako nagaampo kanimo nga siya suguon muunta sa balay sa akong amahan. Kay ako adunay 5 ka mga igsuon nga lalaki aron siya magamatuod ngadto kanila. Tingali unya makaari usab sila ni aring dapita sa kasakitan. Apan si Abraham miingon, atoa kanila si Moises ug ang mga manalagna. Papataling huga sila kanila. Og siya miingon, dili amahan ng Abraham, kay kung usa sa mga minatay ang muadto kanila,
maghinulsol sila. Og si Abraham miingon kaniya, kung kang Moises og sa mga manalagna dili sila managpatalinghog, dili usab sila mga lukmay, bisan may usa nga mabanhaw gikan sa mga minatay. Busa mga kaigsuonan, kining atong gibasa karon nga sambingay, mauman usab kini ang atong ihatod nga ebanghelyo nga Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 ngadto sa 31, ug ato kining hatagan og uluhan o titulo, ulahin na ang tanan. Nganong ulahin naman ang tanan, mga igsoon? Kini atong bahinon sa tulo ka punto ang maong ebanghelyo. Sa unang punto, Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 ngadto sa 21, ang kinabuhi sa pobre og dato. Og ang ikaduhang punto, Lucas kapitulo 16 bersikulo 22 ngadto sa 26, parehong namatay ang pobre og dato. Og sa ikatulong punto, Lucas kapitulo 16 bersikulo 27 ngadto sa 31, ulahin na ang tanang pagampo, pagbasol o pagbag-o. Apan adunay higayon ang mga buhi. So mga higala, mao kini karon ang mga panghitabo dinhi sa atong kalibutan. Nasama ining sambingay gibahin sa Ginoo. Ang katawhan simbolo sa usa ka pobre ug usa ka dato nga maoy gihimong halimbawa aron atong mahibaluan kung unsa ang ipasabot sa sambingay nga ang kinabuhi sa pobre ug dato managlahi gayod. Kay matud pa nga ang usa ka pobre nga mao si Lazaro, ang iya gayod nga nadawat samtang siya nabuhi nining kalibutan, nagantos siya sa kapitos sa iyang kinabuhi. Wala siya makaon ug siya dito lamang nagahuwat sa ilawom, sa lamisa, sa kananan sa dato, nga diin kung adunay mumho nga matagak, iya kini ginapunit ug maoy iyang ginahungit aron siya mabusog. Ang buti pasabot niini ang kinabuhi sa mga pobre anaa sa pag-antos, samtang sila nabuhi pa ning kalibutan. Apan ang mga dato anaa sa ilang pagkaadunahan nga diin daghan kaayo ang ilang mga pagkaon, daghan ang ilang mga salapi, ug wala na sila laing yunahuna pa kundi ang ilang pagkaadunahan nga diin puros lamang mga kaayuhan para sa ilang kinabuhi, apan ilang ginatalikdan ang mga kinahanglanon sa mga tao nga mga pobre in town nga dili gani sila ka maumutabang ilabi na pag-abot sa mga kalisdanan. Apan ano naman usab nga mga dato nga matinabangon? Busa maswerte sila nga nagatabang sila sa mga pobre. Apan dinhi niatong sambingay gibutang sa usa ka
sambingay si Lazaro nga pobre. O ang usa ka dato nga diin wala maghatag sa iya og pagkaon. Unya miabot ang panahon nga namatay ang duha. Nga sa ato pa dungan ang ilang kamatayon o miabot na ang panahon kung unsa ang mahitabo sa mga tao nga anaa nagpakalipay sa ilang pagkaadunahan o mausab ang tao nga nagaantos sa ilang kapobrehon apan naga paglaom sa Ginoo nga makagahom. Busa sa ilang kamatayon gipahamtang dinhi ang advance nga mahitabo. Ang mahitabo sa umaabot nga panahon nga mao kini ang pagbanhaw sa mga patay nga diin sa panahon nga pagbanhaw sa pagbalik ni Kristo mao ang adlaw sa paghukom. Busa gipakita dinhi sa unahan ang nahitabo sa pobre ug dato. Nga katong pobre nga nag-anto sa iyang kapobrehon o kanunay nagahatag og paglaom sa iyang pagtagad sa Ginoo, nagapabilin siyang matarong. Apan ang dato tungod sa iyang pagkaadunahan nakalimot sa pagserbisyo sa Ginoo nga gani ang iya lamang kaugalingon ang iyang ginahatagan og kalipay apan ginapabay-an ang mga tao nga nanginahanglan tungod sa ilang kapobrehon. Busa gipakita dinhi sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 27 ngadto sa 31 nga di ay ang pobre nga si Lazaro didto gidala sa Ginoo ngadto sa gingharian sa langit. Simbolo kini sa ilang amahan nga si Abraham nga siya ang amahan sa mga Israelita sa unod. Apan sa espiritual nga pagtagad niini kini ang Ginoo nga matinabangon og naghatag og paghukom sa mga patay o sa tanang mga buhi. Busa pagbanhaw sa mga patay, halimbawa si Lazaro gihukman siya nga matarong busa dito siya gidala sa kalangitan. Apan nagkadtong dato ang adunahan nga nakalimot sa Ginoo siya gidala ngadto sa kalayo nga nagasiga nga diin mao kini ang Hades o impyerno. Og didto mga higala gipakita sa sambingay nga ang dato ang adunahan human sa iyang kamatayon nga diin gihukman siya nga didto sa impyerno gipakita usab nga naghangyo siya sa Ginoo nga unta tungod sa iyang kauhaw unta iyang suguon si Lazaro nga unta maghatod sa iya bisan na lamang mungadto kaniya ug ituslo ni Lazaro ang iyang tudlo sa tubig ug ipainom kaniya. Apan miingon ang Ginoo nga simbolo nga si Abraham nga dili makalahos ang matag usa kay ang langit ug impyerno aduna may boundary, adunay utlanan ug walay makatabok bisan diin niining dapita. Busa ulahin na ang tanan mga kaigsuonan. Gipakita dinhi ug gimaymayan sa Ginoo ang katong dato. Busa mihangyo na lamang ang katong dato nga nagaingon nga unta suguon na lamang sa amahang Abraham si Lazaro ngadto
sa iyang mga igsuon. Kaya doon na pa siya ay 5 ka igsuon nga mga dato usab. Ug ang ilang kinabuhi sa mausab kaniya nga nakalimot sa Dios. Apan matud pa sa amang Abraham atuan na si Moises ug ang mga propeta. Kung ugaling man sila dili mutuo kang Moises ug kang mga propeta, bahala na sila sa ilang kaugalingon. Kung atong basahon ang Lucas kapitulo 16 versikulo 27 ngadto sa 31 nagaingon, mao kini ang pag-ampo sa dato nga ulahin na ang tanan. Ug ang dato miingon, sa ingon ni ana mga muyo ako kanimo amahan, nga imo siyang paadtuon sa balay sa akong amahan. Kaya aduna ako'y 5 ka mga igsuong lalaki aron iyang pasidan-an sila. Basig usab unyag may anhi sila niining dapita sa kasakit. Apan si Abraham mitubag kaniya, atuan na kanila si Moises ug ang mga propeta, papataling huga sila kanila. Kung siya miingon, dili kana amahan kung Abraham, apan kung kanila adunay muadto nga gikan sa mga matay, sila managhinulsol gayod. Si Abraham mitubag kaniya, kung sila dili man manimati kang Moises ug sa mga propeta, nan dili sila malukmay bisan pa kung adunay mabanhaw gikan sa mga patay. Busa kini mga igsuon ang atong uluhan, ulahin na ang tanan. Tungod kay didto sa impyerno gipakita sa Ginoo kung unsay mahitabo sa mga tao nga makalimot sa Ginoo. Wala na'y paghinulsol didto sa impyerno. Kaya ang tanan nga tua sa impyerno mao na may hukom alang kanila. Silot sa kinabuhing dayon nga atua ang kasakitan o ang kasakit didto sa nagadilaab nga kalayo. Busa ang but ipasabot sa Ginoo sa Isayas sa atong ebanghelyo sa sambingay sa Lucas kapitulo 16 versikulo 19 ngadto sa 31, ginaawhag ang tanan nga maminaw sa wali sa ebanghelyo ug pagtulunan sa mga pulong sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Ginoo sa versikulo 31, si Abraham mitubag kaniya, kung sila man manimati kang Moises ug sa mga propeta, nan dili sila malukmay bisan pa kun adunay mabanhaw gikan sa mga patay. Busa mga higala, mao kini ang atong ebanghelyo. Nga mintas buhi pag kita kinahanglan maghinulsol na kita sa atong mga kasalanan, kay ang Ginoo andam nga mudawat kanato kung atong hinulsolan ang atong mga sala, mintas buhi pa kita ug kita magasilbi sa Ginoo hangtod sa atong kamatayon. Maayong buntag kaninyong tanan, kini ang inyong uyamot nga magwali sa ebanghelyo. Kung adu naman kamoy kinahanglan nga gusto ninyo nga magpa-Bible study, kontak lamang ninyo kining inyong kabus nga magwawali, Pastor Absalon Rabadon Jr. God bless us all. Praise God. Alleluia, alleluia, alleluia. Amen.